Pasko dili lang kahayag, dili lang regalo ug awit. Kini mao ang adlaw nga natawo, ang maluluwas nga gipadala sa Dios. Ang pulong nahimong unod sa yuta, mipuyuban kanato dinhi. Gikan sa langit ngadto sa pasungan, Jesus natawo grasya ug kamatuoran. Ang Pasko alang kang Jesus, siya ang hinungdan sa kalipay. Gugma ug paglaom iyang gidala. Ang Pasko mahitungod kang Jesus ra. Natuman ng saad sa Diyos Amahan, ang Birhen nanganak sa anak. Emmanuel, Diyos uban kanato, sa kangit-ngit siya'y kahayag nato. Gitawag siya Jesus,